Maayong gabi, kini ang Sugbo News Live. Ang mga Sugboanon nagkahiusa sa paghatag og mga donasyon sa mga biktima sa linog sa amihan ng Sugbo. Sa Cebu Provincial Capitol Heritage Park, nag-abot-abot ang mga kinarton nga mga food packs, mga tubig ug mga relief goods, ug ang uban nihatag og cash donations. Ngit-ngit na ang palibot pero padayon gihapon ang pag-abot-abot sa mga hinabang nga ihatag sa mga biktima sa linog. Adunay mga naghatod og mga food packs, tubig, mga grocery items ug mga relief goods. Aron paspas ang paghatod sa mga hinabang ngadto sa mga lungsod ug syudad nga apektado sa linog. Aduna po'y naka-standby nga mga volunteers nga nag-repack sa mga hinabang. Human sa pag-repack, aduna po'y mga sakyanan nga nagpaabot aron ihatod ang mga hinabang ngadto sa mga lungsod ug syudad sa amihan ng Sugbo. Nagkahiusa ang mga Sugboanon sa pagtinabangay, adunay mga nipahuwam ug mga sakyanan aron magamit nga transportasyon sa mga volunteers ug sakyan sa mga hinabang. Si Capitol Piso Consultant on Health, Dr. Nikki Catalan, nagpasalamat sa mga tawo nga nagpakabana, nitabang og disimpatiya sa giatubang nga kasubo sa mga lugar nga grabeng naapektuhan sa linog. So we're very happy because the response is very strong. We had 3 groups na dali campaign, Air of Amlo, Soto, and sent 2 batches here already. So, and we have volunteer nurses also na dito come from the city. So, and more doctors also want to come. But karon wala naman critical, ako naman na-trials out. Nabilin din mga stable na lang for discharge. Ang Cebu Medical Society naghatag og mga medical supply. Ang relief operation nga gimontar sa Kapitolyo, 24 oras ang operasyon.